Sayo na lang unya ang pagpangita sa nawa o nasaag nga mga binuhing iro ug iring sa Tagbilaran City sa Bohol. Kininunot sa gipahigayong free pet microchipping nga gisugdan kagahapon. Mao kini ang labing unang proseso sa probinsya sa Bohol diin ubos sa programa ang mga residente mamahimong magpabutang og microchip sa ilang mga iro nga magsilbi nilang permanent ID. Ang microchip implant usa ka integrated circuit nga naggamit og radio frequency identification technology diin pwedeng maskan o mabasa ang datos gikan sa electronic tag sama sa pangan o contact details sa tag-iya sa hayop. Ang microchip susama gidakon sa pasi sa bugas, humay ug isuod kini sa ilawom sa panit sa abaga sa iro gamit ang dakong dagom. Gisiguro sa Tagbilaran City Government nga luwas ug dili sakit ang pagbutang og microchip sa mga binuhing hayop. Ang team nga gisangunan nga mopahigayon sa libreng pet microchipping mulibot sa 15 ka mga barangay sa Dakben sa Tagbilaran. Our target is really to register in the entire Tagbilaran City nga mga responsible pet owners. So mo po niya ang isa sa atong mga solusyon. And as you can see, there are also a lot of Tagbilaranons nga pet lovers yun. And usa gini sa i-push nila nga mahimo o ma-identify ang ilang mga pets kay para nga simba ko mawala po, mabalik ra po sa ilaha.